Cebu, maayong buntag Pinoy. Ang katutulungan sa mga katawhan. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Hello Cebu, may Buntag Pinoy. Adlaw karon nga Lunes, Hunyo 27, tuwing 2022. Sa sanandal matag Lunes, among ipakita kaninyo kini mga front pages sa mga pamantalaan lokal ug nasyonal ug mukutlo sab kami pipila ka mga balita sa mga pamantalaan. Pag-iskot-iskot kami sa mga butang nga may labot ang lungsod. Among basahon, inyong mga text messages ngay palangat nga atong tulumanon. Ang weather report musunod karong taon-taon. Ako si Manny de los Santos Rabacal ug sama sa randan. Kabanato atong partner matag buntag, Konsihal Maluano Inocando Tabar. Cons, kumusta? Maayong buntag sa viewers sa Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. So good din tong programa ug atong ipadangat atong latest weather update. Higis pag-asa Mactan, Sir Jomar Clarino. Good morning. Yes, good morning sa tanan ug sa aton tanang tigpaminaw kini atong latest weather update karong adlaw. Ang low pressure area natong gi-monitor na sa 70 kilometers sa may Amihanan kasadpan ng Vera Catanduanes or 100 kilometers silangan ng Dait Camarines Norte. Ug less ang chance gihapon kini ma-develop na bagyo or tropical cyclone in the next 24 to 48 hours. Padayon ta mag-monitor sa latest update kining low pressure area unyang alas 11 sa buntag. Ang atong weather condition sa Visayas, lakip na ang probinsya sa Cebu, makasinati ng medyo mapanganuron nito na sa madag umo na kalangitan. Ug na mga pag-uwan ug kini mga pagpanugdugog kilat. Magdala kini usahay kusog ng mga pag-ulan na possible ang mga flash floods or landslides, ilabi na sa mga vulnerable areas. Hining ito na sa kasarangan na hangin masinati sa Visayas ug kadagatan malinawon ito na sa kasarangan ang pagbalod. Ang temperatura sa Cebu 25 to 32 degrees Celsius, natay heat index na maabot sa 38 degrees Celsius. Adlaw misilang kanina alas 5:25 sa buntag, mosalop sa alas 6:09 karong hapon, dagat motaob sa alas 9:29 sa buntag, muhunas alas 4:58 sa hapon. Philippine Standard Time alas 7:57 karong buntag, gikan diri sa Mactan Pag-asa Visayas, DOST Jomar Clarino. Daghang salamat Sir Jomar Clarino ug maayong buntag yung tanan din sa Pag-asa Mactan. Karon arita sa ato ang front pages sa mga pamantalaang lokal ug nasyonal atong sugdan sa Sunstar Daily. Sa Sunstar Daily, due to rising typhoid fever cases in Barili, medical facilities exceed bed capacity. Sa Super Balita sa Sunstar, ospital puno sa gipang tipos, Barili District Hospital, Barili Infirmary. Sa The Freeman, as another fire hits warehouse in Liloan, Cebu, one dies as boat catches fire. Sa Banat News, sa The Freeman, ferry boat nasunog, usa patay mga pasahero ng layat sa dagat. Sa Philippine Daily Inquirer, DOJ to ICC, probe can't be done in months. Sa Philippine Star, China challenges AFP supply run to Ayungin. Sa Manila Bulletin, metro-wide gun ban takes effect today. Ug sa Tempo, solemn inauguration. Mao katong front pages sa mga pamantalaang lokal ug nasyonal sa among pagbalik mga paghisgot-hisgot. Please stand by. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Ako si Gumersindo Alforque Rivera, ako asawa ni Tagas Fernando. Nadto una, sakit ang kalawasan. Ako manggibintin ang koy, nawa na tanan, nakaayos ang mong balatian. Barato na, epektibo pa. Koi Herbal Capsule. Discover the beauty of the Philippines.
with Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Maraming salamat sa Maayong Buntag Pinoy. Ganyan kini mga balita nga among kuton gikan sa mga pamantalaan. Tabang ko na namang ipakita kaninyo gangong paghisgot-hisgot to you sa mga balita. At kung naon kining sunog sa usa ka fast craft kay dunay usa ka patay, usa ka missing. Ambot og ang missing ikita na ba basta gikumpirmar sa Philippine Coast Guard Visayas na usang patay ug usang missing sa pasahero sa fast craft na nasunog sa kadagatan sa Bohol samtang naglawig padung sa lungsod sa Bato sa Leyte gikan sa lungsod sa Ubay Bohol kagahapon sa hapon Hunyo 26. Ang biktima gila sa Philippine Coast Guard na si Adolfo Raniola, 53 anyos, taga-barangay Poblasyon Lungsod sa Trinidad, Bohol, na usa sa kapin sa usa ka gatos nga sakay sa MV Mama Mary na fast craft alas 6:23 kagabi. Usa na lang sa unang tulo ka mga tao nga gikataong missing ang gipangita. Sana lang yun ay hinaot pangikitan sa kinisya. Sa kinatibukan, 99 ka mga tao ang naluwas o gipangdaha sa lungsod sa Ilongos, Leyte, 27 sa lungsod sa Carlos P. Garcia, sa Bohol ug 35 sa Gaos Island. Si Lieutenant Junior Grade Krista Bergantina kanayon nga ang Philippine Coast Guard Visayas si padana og barko nga MRRB 4409 ang pagtabang sa search and rescue operation. Ang Philippine Coast Guard wa pamubutyag sa hinungdan sa sunog. Sa ilang update, sir, doon na sila gibutang tulog gihapon ka mga tao ang padayon pang gipangita usa patay ug 101 ang na-rescue. Kining nasunog nga MV Mama Mary nga paingon unta sa Bato, Leyte gikan sa Ubay, Bohol, pero wa pa gibutyag sa Coast Guard kung unsay hinungdan sa sunog. I see. Okay, pero usa na lang ang missing kon? Tulo, sir, tulo. Tulo ang missing, ha? Usa may gi-report diri sa pangtalaan nga akong gitamdan. Ang kining update sa Sunstar, sir, as of 4 minutes ago. Okay. So, ka ng latest mga higala kang gihatag ni Kunsal Malu. Ang latest nining maong pagkalunod sa MV Mama Mary, no? Sa kinika fast craft. Hinaot pang kikitan kini o ingon marusab ang ato mga kaigsunan, hinaot pang inyong locate ang inyong mga sakop sa pamilya kung nasa kinigida. Kay nagkalain-lain manigidadaan, dunigida dito sa puro hinunigida sa Bohol. Ang akong siren is kining ang atong nasayran diri suma sa ikataho nga gida ang kadaghanan gida sa Ilongos, Leyte o 27 sa lungsod sa Carlos P. Garcia o 55 sa Gaos Island. So ana ninyo pangitaan ang inyong mga paryente kung galing mangita mo, no? Sa inyo ang mga paryente ug asa kining ospitala o asa ilang istaran diya sa mga dapit. Okay. Ari kita sa kining tipos. Dinas Barili kon, grabe man dayong tipos dito. Nagugulo ilahang kwan. Ilahang hospital o infirmary sa lungsod. Kunya, kini typhoid fever ni, no? Di gani ang typhus, no? Si Dr. Joanna Luis de Leon, Medical Officer 3 sa Barili District Hospital ni Asoy, nga sa isinta ka mga pasyente
ang nasul sa ospital kagahapon, Hunyo 26, ug 27 nini ang diagnosed nga typhoid fever. Samtang si Dr. Joseph Martel Mahinay sa Barile Infirmary, ningon nga dunay wow lang kakatri sa pasilidad apan dunay 14 ka pasyente na-admit sa typhoid fever kagahapon, wa pay labot ang kaso sa dengue. Abot ni na dengue na typhoid. Pato ni Doon na Mahinay, kuan sir, doon na tulo ka buok nakalas ni inino niya. Giadto ni Congressman Pablo John Garcia kay under man ni sa iyang distrito yung gibisita ang mga pasyente sa tipos o niya dito sa Barile Infirmary ug sa Barile District Hospital. Nya matod ni Dr. Rene Gandiongco, medical officer, significantly improving matod pa ang status sa mga na-admit ngadto kay nakauyo na sa mga tambal nga ilang gipang tumar. 19 kuno ka buok sa pagkakaron ang na-admit sa infirmary ug 35 sa Barile District Hospital. Naglaom si Dr. Gandiongco nga decreasing na matod pa ang rate of admissions. So gipalitan sad ni sila ni Congressman PJ Garcia og mga vitamins kay para dugang kuno depensa as advised by the doctor sa ilahang mga gikinahanglan. Vitamin B complex gyud kuno ni sir unya ang kuan pod Provincial Health Office na manduan na sab kuno ni Governor Gwen Garcia nga hatagag libre sa tanang gikinahanglan nga tambal ang tanang pasyente nga na-admit didto. Okay. Unya, nagdagan rin na sila na ikan sa Marso 16 at sa Hunyo 25 ang data sa Cebu Provincial Health Office nagpakita na 98 ka mga tao ang nasakit sa tipo sa Barile, diin tulo ang namatay. Ang mga kaso gikan sa 24 sa 42 ka mga barangay sa Barile. Not counting patong uban nga wa pagayod na diagnose but nagsigi na og manifest og mga typhoid na fever. Mga classic symptoms yun sa typhoid. Si Dilio nagkanayon nga mga kaso na lakip sa food o contaminated water. More money. Tubig o di ba pagkaon mo itinubdan ini. Diin ang lokal nga kagamanan ni Mando na sa paghimo o pag-isusi sa tinubdan sa tubig sa lungsod. Siyempre, mga bata, di man yun na ingon na punit diretso na ingon punit diretso so baba kung siya mapunitan. So maogi akong gidudahan na maogi cause kuno suma sa laganap kayo ng typhoid sa Barile suma ni De Leon. Din ang common na simptomas mao ang sakit sa tiyan, kalibanga o constipation. O magini matod ni De Leon, sila dunay test kits nga moila sa mong sakit ug ang Cebu Provincial Government naghatag sa dugang medisina o mga test kits. Mao kana ang atong nahibaw-an dito sa Barile. Okay, kaluoy-tan. Aritan ining water catchment basin cons. Dugay-dugay na kong nakiskot nila. As a matter of fact, there was one election I was talking to one of the candidates for mayor na ako ning gisugyot na doon na ba water catchment dito sa taas. At sa basahon kining pangamahanan ni Konsehal Archival kay importante sa kay ni Cebu City North District Councilor Nestor Archival ipahibaw na samtang dunay major project sa pagsulbar sa lunop ug baha dinhi sa Cebu City, it is best to take alternatives or preliminary measures to prevent floodwaters from rising. Doon na tayo mga proyekto kuno din syudad aron pag sulbar ng baha ug lunop apan mas maayo yun nga atong pugnan na dili mosakang tubig. Usa sa mga proposals ni Archival mao magbutang og water catchment sa mga mountain barangays. Sa piningon ni paagi ang flow of water downstream will be slowed down. It will also be an advantage as the water to be stored in catchment can be used for irrigation for farmers.
Sa archival ng ganayon, na maghimo siyang resolution for that purpose and is optimistic that his fellow councilors will agree to it. Laing benefit kuno sa water catchments, suma na archival is that they will help prevent the erosion of water source underground. Because of this, homeowners living below the mountain will no longer have to worry, especially during rainy, heavy rains. Muna ko ang kanentong giingon ko nga abot na iskutan baka din ako diya tuluban nun. Nagikinahanglan dito sa kabukiran, mga mountain barangays, tagaan nagugamay puhunan sa syudad. Aron makahimo sila ining water catchment. Kung sabi ng water catchment, kanarag yung lungag drag yun kon. Maglungag drag yun ka diha sa imong tanahon ron ug asa mo agi ning tubig kada kusog nga uwan. Asa kusog nga bulog nga agianan ana diha. Imo na lungagan diha aron ang tubig imbis nga modagayday padung diri sa ubos i-catch sa ato mao gitawag catchment. Masud didto sa lungag nga imong buhaton nga water catchment. Ato nung pagagpuhunan sa syudad o paghimo nini o aron sa unta sa pag-encourage sa atuang mga kaigsunan dito sa barangay, labi na yun sa mga barangay, doon natin contest kapag himuon. Gagawas niya ng water catchment, kinsay dagko bang isda nga mabuhi, daghang isda, mabuhian man nimog carp, mabuhian na nimo diha og karang tilapia nga makaon. Na ay mga mabuhi ba ka hinunog mga koy nga mahalin nimo baligya. And so on and so forth. O niya, kining ato lang butangan diha gamay nga murag panindot-nindot aron murag doon na kita mahimo kita yung mini park and then mag-contesta. I-contest sa Cebu City o kinsa man ang labing nindot nga doon ay catchment area o niya og mini park around. O kana igor yun kayo nga igo kayo nga makatabang kana sa tubig nga imbis mo dahili din sa mamaan diri sa ubos adto ra kutob dito kunya musing in mo na og pananglitan tinginit og dili na uwan kanang tubig diha magpundot o ang uban niya na suyupon sa yuta kunya adto na sa ato ang murag ingogwer no ato dili katong magpundo ng tubig dito kunya una na ilang kwaon nga tubig una na makaut nga ato mahatag sa ato mga kaigsunan kana mga tubig diha nga atong catchment mo na ipamubo sa buwak pamubo sa mga tanom dito sa kabukiran ug sa inyo ang mga gitanom diha lagutmon baka gunsa kanang yun na bang simple ka istanan kay di kay sige ta guna ni multimillion nga project o kanal o taytayan o yun na ba kon o di ba o kining culvert magkung sama nagsigit ang culvert di ang culvert sa magadugay tungkol sa dagko na sa tubig moabot na din sa ubos gikan sa taas dili na sa makaokupar ang mga culvert kinahanglan sa nga imo na sa ilis danong dagko upod anong dagko kayo mga culvert so there's no end yun niya na kalaki but pero naibuong ko sir ba kung maogyod na siya ang ultimate solution nga nang wala sa ginabuhata sir pila nakatuig pamari kwarta kon kalain di ba? May kwarta ko, di ba? Kapaet. So, kinahanglan yun katog yung ilis-ilisan para magsigil ang tagbalik-balik, ana. Kangil odds at ano, eh? I'm sorry, but, you know, makadura man nagunta. Nga ano man yun, nga kanto mag yung gastuso kayo mo itong unahon. Nga di man ito patsyon sa source. Ay, mo naging ni kasakto ni si Kwan. Cordial Storage Archival. Sakto man ba? Nanong gihuwaton man gyud nato nga ang mudagay dahil ubos dinhi ang tubig gikas bukid. Binganong gyud yanhin na to sulbara igabot sa ubos. Ngano ni man to sulbaro na ato taas. Wala ni kasabot. Ug kusog na uwan kon ako sakay man ko nadto pirmi dito sa taas. Inig ka uwan, matdan ka uwan kons kanang tubig nga mag-agi diha sa daan lang ha. Sa daan nga imong agian padung sa bukid. Purpid ang grabiyas bulog tubig.
Kuyawan ka ba dahil mo sakyanan? Paet. Ana mo ang isdan mo ang mga daan, mga guba, agian mo ang tubig. Kunya, pwede kasayang sa tubig na magamit unta dito sa bukid. Sa pagpamubo, or kung muadto na dito sa musip-in na sa ilawom sa yuta, mo naman na itong i-drill aron imnon mo naghihimo sa CWD. Ma-store na dito ang tubig kung ugaling imong dunay catchment. Pero kung diretso sa tuwa, diri sa ubos, paha mo ingnan. Kunya, usa may tabo, gikan diri adtor gyud padung sa dagat, igabot dito sa dagat. Pana, goodbye. Pero panalitag taob sa dagat, imbis nga musuyog po sa dagat, ang dagat sa mga musuod, musay mo pugong sa tubig nga gikan diri tas mama, mo padung sa dagat, pugngan sa dagko og high tide. Ang dagat na inoy musuod diri sa tuwa, dili na ang tubig diri sa mama mo iwadto dagat. So, makatabang yun kining catchment. Dako yung tabang kining catchment. Not only as prevention sa floods and kining high rising of water, apan sa paghimo yun og tinubdan sa tubig. Kana yun, dako kaayog matabang. Doon naman gani sila gi-propose kadto kon kanang yung Gabion Dam. Kanang sapa-sapa bang kon niya imo lang ali-alihan ng ganyana, pura maghimo ang gamay-gamay nga dam. That is one way of catching the water. Kunya mahimo sad nga makuha na nimo imong initon, mainom na nimo, magamit na nimo sa household. Daghan kay mga paagi kon because we have many sources of water in the mountains na mausik lang. Correct. Labi na yun og mag-uwan. Kaya naman, upaw naman na itong bukid kon, suwa na may kahoy. May tatong kahoy ka na ito, kaya ang kahoy musuyok sa mga sa tubig, sa uwan, suyupon, so dili na makaabot din di na makadaligdig din ang tubig ikas taas. Kay suyupon naman sa gamot sa kahoy. Pero karon wa na musuyok. Kunya ang kapait pag yun, kay gihimo na og ang mga kabukiran kon gihimo na og mga subdivision sa mga dato. Kunya kay bawo naman ka ng mga dato kon nga og pananglitag ilahang solar kadaghanan ila mga simentohon. So dili na makapenetrate ang tubig dos ilahom sa yuta. Di na mo tuhop. Di na mo tuhop mo nang ang tanan magdinaganay maglumba ang tanan tubig padung dinhi sa nato ni subos. These are problems na dugay na kayo and solutions are in sight pero walang yun mahimo. And hopefully with this giablihan ni Cordial Nestor Chival na unta mamata si Councilor Gordo ginahanglan niya ni idusok ni ngadto kang Mayorama or ngadto sa magpatabang sa DPWH na dagang kwarta ng DPWH nga nung kutob raw kita flyover itong noon. Muna ako I appreciate Konsyal Archival nining iya ang sugyot dugay na kaya na kon perting dugaya na just waiting to be implemented and gamay na kay gasto as compared to gasto din sa tuang butang culvert butang dihag mga bisag unsa to solve kintaay the flood problem. I'm sorry unsaon taman mo na akong pagtuo nga murag wala lagi dili tagdon kay mo na Kay mas dili tagdon sir kay masulba dayon ang problema. wa naman Kalain. wa na Kangilo adoy. di ba na mo na mo man karaghanan ng nanakon kita ganang reklamo sa mga tao tayo para dana yang anong baklas na sa niya gi sa pawa na sa gi siminto na sa gi ayo na sa karon
Di ba, daghan kay tanan, diri sa amuan rin tuwangan, dito na pins may reclamation, daghan kay mga nana. Well, of course, na sa budget, namang budget na kon nga, kada kilometrahe, doon na da inigimo ang mga project ko, na budgeted na ang kada kilometer na nga pag-ayo after a period of time. Okay. Ang uban So niya, whether or not naguba na or wa pa, ayuhon gud nila, sir. Ipaguba. Kon? Whether naguba na or wa pa, basta mo abot na ang panahon nga nakatagana dito nga ayuhon na siya, ayuhon na gud siya. Gana. Pero doon ay daghan kay diri nga Guba na daan. Guba na. Pero wa pa kita mo abot ang time, dili gyud. Mo nang maingon mga tao. Ano ka namang nindot nga daan, magiguba nga tuwa may dito grabe kay tanan wa man nino tuwayo ka. Mo na katarungan. Siglang. Sa yung buntag mo rin. Ita gusto nga. Anyway, doon na day fire sa Liluan, no? Grabe sa day. Kung fire sa factory dito sa Luyos Public Market sa Barangay Hubay, Liluan. Itong kagahapon sa hapon. Nadawat ang alarma alas 3:08 sa hapon. O unya na third alarm ni 28 minutes later. The fourth alarm pag alas 3:57 sa hapon. Ang Force Bravo pakaya balas 4:07 sa hapon. O ang sunog na under control pag alas 5:20 sa hapon. Ang 5 ka fire trucks gikan sa Cebu City niresponde sa alarma. Sa initial report, ang firefighters pila sa warehouse na iya sa Shaldan International nagipanag-iya ni Ernesto Dakay Jr. O hangtod nga ito pagsibya, nagpadayon pa ang ilang investigasyon kung sa hinungdan sa kayo as well as pilagyoy danyos ni Mao na sunog. O kana naipos na kasayuran. Din ako gustong ang angon pero ari tas lain kay atong istoryahan niya kon kini vice presidential security group, no? Because mura og gi-upgrade man ni karon og ato lang istoryahan ang ato lang ni puno din atong istoryahan sa tamong break ang National Museum of the Philippines, CEBU kani ato aduana. Kabahin ko nun sa Heritage Tour Package sa Cebu City. Hay mo rin napita, Cons? I don't know. Asa? Aduana. So therefore... No. I think that's the old Malacanang sa Subo. Mo rin old Malacanang? Yeah, I think. And then there... no, katong Malacanang sa Subo ang gihimo before, ilang gi-convert into that museum. Oo na. Sakto. Ang aduana was an old customs building na himong Malacanang sa Sugbo until nagamita. Amo na siya na in 2019 National Museum Chairperson Evangelina Lourdes Arroyo Bernas, si Loli, bipada og suwat na itong Presidential Assistant for the Visayas Michael Dino ug explicar na interesado sila nga himuon ang old structure into a museum. So ang heritage tour is kabahin ng existing heritage offerings sa city. Ang Cebu's National Museum of the Philippines head, si Audrey Don Tomada, welcomed this new development to include the old customs house of the Port of Cebu na kabahin sa heritage tour sa Cebu City ug usa sa mga bagong attractions. We expect to complete the restoration and reconstruction work. Gi-restore na gini ay. Kanihan itong soyan mag-restore. Dako mo dahil ko nung kayong trabaho sa among building at the end of this year with a public opening on January 2023 in time for Sinulog. In this structure, the public can expect to see national collections on Cebu's natural history, archaeology, ethnology, and fine arts. Okay, I welcome this. We have to welcome this. Kay at least na nagitay dako-dako museum alang sa Subo. Break sa takons? Yes, balik ta masupila ka pahinumdom, please stand by. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy.
Ako si Gumersindo Alforque Rivera, ako asawa ni taga Fernando. Nadto una, sakit ang kalawasan. Ako manggibintin ang koy, nawa na tanan, nakaayos ang mong balatian. Barato na, epektibo pa. Koi Herbal Capsule. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Hello, Cebu. Hello, Cebu. Maayong buntag, Pinoy. Maayong buntag, Pinoy. Maayong buntag, Pinoy. Maraming salamat sa buong Maayong Buntag Pinoy. Arita sa Presidential Security Group. Unahon taning sa Presidente. Umaabot nga mulingkod nga bagong Presidente sa nasod, si Presidente Bongbong Marcos. Itawag mo ni siya PBBM, President Bongbong Marcos. Kung manikadaganan. Ikman. Nipili kang Armed Forces of the Philippines spokesperson, Colonel Ramon Zagala, nga mo'y musunod nga Presidential Security Group Commander ug mo'y iyang Senior Military Assistant. Si AFP Public Affairs Chief Colonel Jory Baclor nagkanayon nga si Zagala na tudlo pagka-acting capacity. Ang sabi sa akin ni Colonel Zagala is for issuance pa ang order, wa pa actually order. For issuance pa lang. Ang effectivity is 30 yata, karong 30. Kaya wala pang announcement kasi alam mo naman sa atin, order talaga yung kailangan ni Baclor. Yung mensahe na nagbalita na si Zagala i-commission sa regular force na si Zagala na gitudlo na maoy PSG commander o senior military assistant ni President-elect Marcos. Gi-commission siya sa regular force na to Agosto 1994. Unya, karong bago mga higala, gi-upgrade ang Vice Presidential Security and Protection Group. Mo ni VPSPG. Usa ni ka unit nga mo'y mututok sa paghatag og seguridad sa Vice Presidente sa nasod ug sa iyang pamilya suma sa AFP sa Sabado. Ang AFP Chief of Staff General Andres Centino nangulo sa activation ceremony niadtong Biyernes sa General Quarters uban sa taas nga AFP leadership. Si Lieutenant Colonel Rene Giroy o Giroy ba kaya pronunciation ini sa Philippine Army mo'y napili nga unang group commander sa Vice President Security and Protection Group, VPSPG. Ang AFP, nakakita na masabing maayong hatagan o ang Office of the Vice President o dedicated unit that shall ensure the safety and security of the second highest elected official in the country. Ang VPSPG mo'y kanhi Vice Presidential Security Detachment. Ito detachment lang ni ubos ni Vice President Leni Robredo.
ubos ni sa Presidential Security Group, no? Tubarikon nga kining security sa Vice Presidente kanento usa lang ni ka security detachment kaubos sa Presidential Security Group kon PSG. Uban siyang activation kining bag-o karon nga VPSPG usa ka laing unit. Lain gyud lahi kaysa PSG. Ug panguluhan kini sa opisyal nga dunay ranggo nga colonel o Navy captain. I am confident that the newly designated acting VPSPG commander and rest of the officers and enlisted personnel entrusted to ensure the safety, security, and welfare of the Vice President and her family shall perform their responsibilities to the best of their abilities, matod ni Centino. Sa pamahayag, si Vice President-elect Sara Duterte Carpio, kinsa usa ka Philippine Army Reserve Officer sa ranggo nga Colonel, ipadayag sa iyang kalipay ni Department of Defense Secretary Delfin Lorenzana o Centino sa pagsanong siyang hangyo na dunay laing unit gawa sa Presidential Security Group. Si Vice President-elect Sara Duterte Carpio gidi ay muy nihangyo dini na dili lang himuon na di lang ipabilin na usa lang ka kuan, usa lang ka kanang under sa Presidential Security Group, kundi himuon gyud ni nga lain gyud nga unit. So, lain gidi ang Vice Presidential Security and Protection Group. Okay. Kining the activation of the Vice Presidential Security and Protection Group is commendable as it will resolve the matter of continuity in security for all Vice Presidents of the Philippines, Matunia. This AFP initiative also highlights the importance of having an independent group that will provide with the necessary security and protection. That foresight demonstrated in this activation was likewise highly laudable that may be expected to solve the challenges if in the future elections the Vice President and the President face the misfortune of having strained relations dugang ni Sara. Muna kung, actually sir, naibong ko because it has always been, you know, under the PSG, which is also under the Office of the President. But naibong lang ko ba nga naman nga naiingon ani karon nga kalit, di ba, nga naghimo gyud og own unit, murag siya ka ng iyang own unit nga under gyud sa team sa Vice President ba, no? Maunay gihangyo gyud ni mismo Vice President-elect Sara Duterte. Muna yung gihimong katarungan nga mas paisag ko rin yun ini kay kunugaling sa sunod nga dili kauban ng Presidente o Vice Presidente nag-iyaha nga kaugalingong security. But remember, ang iyang papa o si Vice President Leni Robredo dili man kauban. Yes. And sila mismo malagi maambos ni Vice President. And sila mismo dili sila, di ba, ni gamit man gitog termino nga strained relationship, and theirs was an example of a strained relationship, di ba? Oh. Bona, muna gingon, when in the future, the Vice President and the President face the misfortune of having a strained relationship. Nga naman di ay, dili ba strained relationship ang administration siyang papa, sa iyang papa may presidente, kunya si Leni Robredo may vice, malagi nito po. Then you would also expect nga siguro unta to mo okay ra because kauban ba sila, no? Pero well, that's also good kay at least in terms of kanang confidentiality, safety, lahi ra pud nang you are with your own team ba, kanang murag mas kampante ka kay do na gyud kay imong team to protect you. Yeah, we can understand that, no? Especially
dili mo guta mo yung vice presidente mo nang di kay tagapil ang ginana, no? Makaingo, but you know, there are other people nga nanaway kon, especially kada mga saway sa pinili lagi yung panaway sa administration because whether you like it or not, ang kining grupo, kining Vice President Security and Protection Group na panguluan ni Lieutenant Colonel Rene Giroy, doon na ni 300 ka mga tao. 300 people. Formerly, it's 200. Pag-upgrade na himong 300. So, muna ilang ingon na 300 people could unta be used by other important assignments, but you know, they believe that importante ang assignment sa Vice President. So that is that, no? Pero ilahan ning giklaro sir nga sa AFP nga dili ko na ni bag-o, kiusab lang kuno ang pangan, but not new. Nganong gingon man upgraded? Oh, upgraded but not new. Ingon man, naingon man ang Armed Forces Public Affairs Office nga si Chief nga si Colonel Jory Baclor niya mang gipasabot na that the newly activated detachment is simply an improved version of the Vice Presidential Security Protection Detail of Vice President since the time of the late former Vice President Salvador Doy Laurel. It's been there for the Vice President and was only renamed and expanded and approved by the Department of National Defense, hence a formal ceremony. They also clarified that the VP-SPG and its predecessor, the Vice Presidential Security Detachment, was never part or under the Presidential Security Group. Because Sara Duterte is still currently a presidential daughter and is thus being protected by the PSG, the AFP said it could easily be construed as giving the Vice President-elect a new security group. Kay muram day niglahos iha, sir. Karon sa pagkakaroon as the president's daughter and then inig ka July as the Vice President. So, ni pagawas good maybe to address these talks, sir, no? Ni pagawas good og official announcement ang AFP nga ang pag-approve sa Department of National Defense sa maong activation sa VP-SPG with Lieutenant Colonel Rene Giroy as its first group commander. Yara na itong gi-describe nga dedicated lang to ensure the safety and security but dili kuno kini bag-o. Oh yeah. Dili lagi mo bitanang atong ingon nga dili ni bag-o. Correct. Kaya to security detachment lang ni. Oh, gilisan lagpangan. Upgraded yun, Cons. Correct. Yeah, kay ningon biya ka from 200 na himong 300 dagan kay na. Oo. Karang upgraded yun. Lain mo ko na. Butang Cons. Agency lang ka. Himo kang department. Lain Yes. yun, Cons. Oh. Ma-upgrade ka. Correct. You'll be given more Benefits. personnel. Benefits, security of tenure, apila na din yeah, ha when that's right. when you change, 'di ba? Oh, but how are we to question that? No? Anyway, sila may nagpadaga din ng atong nasod, they believe, well, of course, kinahanglan sa gudang protektahan ng atuang presidente o vice presidente, especially now. Ang ako lang nga, naasay uban nga mas maining ilang explicar kay dunay uban sa nganingon nga kuan ko no abot og 300 ka mga tao ang among gwardiya. So I don't know kung pila ra kabok itong sa security detail lang. I think 200 mo tingali na kay pag-upgrade na imo man 300. So well anyway ilahan na Cons. They have to explain to the people kung sa gina but para kanato we don't really care, no? Kay mani ilahan ang palisiya, mas importante na yun yan, importante mo ganang tinuod sa and then let it be. O unya, explicarlas mga tao o nganong yun yan. Okay. Yeah, because you're not talking only of the Vice President, but you're talking also of the whole family. Unya, not only that, magamit siya doon ay mga dignitaries mabot cons mo ni mga mo kuy-kuy sa gwardiya. No? Ang CCLEX
kadiyot laday, kanang CCLEX kuman. Ang atong naibawan ni CCLEX is punan og another mga pila 5-10 billion ang ilahang cost of the project. Unya gi-extend og another 5 or 10 years usa pa i-turn over dito sa gobyerno ang mao nga contract. And ang akong ingon nga mura og apiki kayo ang tumugtuyo sa maong bridge kung galing ang agianan going to the airport dili gyud matuman. So karon mura og si Ahong Chan iya naman ang mga konsehal naa sila gibuta na sila himuon diha nga pan na sila himuon nga project na maghimo og expressway diha sa CCLEX o gikan sa mao nga taytayan up to the airport. Mo na mo ginay main gyud nga reason nga gitukod ning Mount Taytayan. Mo ginay main og mahinayon na ginangyana kay man di man kapuslan ang maunta nga purpose o panalitagwa ng daan nga atong kaning expressway kay maghuot man ito luyo gamay makanandaan gikan sa abot na nimos tumoy sa CCLEX niya padung sa airport gamay makanandaan nga giagian. So ang Cebu Cordova Link Expressway Corporation CCLEX mission na og safety measures and guidelines aron nga ang mga drivers sa lightweight motorcycles with 125cc to 399 kinahanglan musunod, no? On July 2, ang motorcycles will be able to cross the 8.9 km Cebu Cordova Link Expressway. Ang CCLEC may pahibaw nga ang entire expressway is a traffic discipline zone, being ang traffic and safety regulations are strictly enforced. The welfare and safety of motorists are our utmost priority. The measures we have put in place are meant to make sure that all our motorists will have a safe, seamless and pleasurable journey. Okay, you know that. Kinahanglan yun. The motorcycle owners, kinahanglan mutuman sa speed limit na 40 kilometers per hour on the main bridge and curves while 60 kilometers per hour sa causeway. Ang kompanya nagkanayon nga ang motorcycle lane kinahanglan mo gamiton. Ang bridge operator also prohibits overtaking. Nanay agianan ay lane para sa motor anha mo agi diha why overtaking. Ang bridge operator also prohibits overtaking. To avoid an accident, motorcycles are required to wear proper riding gear such as standard protective helmet, full face, modular off-road, half open space, dual sport, in accordance with Republic Act, so on and so forth. Okay. Back riding is allowed, but only one person can ride. Okay? Kinsay mo back riding usara katao ang gitugutan nga mo back ride. Ang child can ride as long as it is really in the back and has the proper helmet and comfortably reach the standard foot peg. Kinahanglan yun nga dako yun ka. Kay bata lang kanya imong tiil di kabot dito tungtunganas tiil di yung ka mahimo. Units carrying loads will not be allowed as it will block the side mirror and covers the tail light and signal light. Ay. Kada mga load, di pwede. Motorists are also advised to regularly check the ride, especially the tires, lights, oil, chassis, and stands. On the other hand, CCLEX toll areas will start implementing RFID, stickers for the motorists starting July 1.
ang RFID registrants for Class 1 to Class 3 vehicles magpadayon sa Hunyo 28 through the online registration and the appointment system or oras at cclex.com.ph. Starting late next month, ang mga bikers o pedestrians will be allowed to pass the new bridge pinagi sa designated sidewalk lane located on either side of the expressway for free. Pwede na. No? Pwede nang kadtong mag-hiking-hiking. Pwede na magalakaw-lakaw diha. Next month, no, late next month, di pa karon. Samtang ang outgoing Department of Transportation Secretary, si Secretary Arthur Tugade, may inspection sa CCLEX na itong Sabado sa hapon. Alpon welcomed Tugade on the newly opened expressway and highlighted the valuable and full support of the DOTR and its attached agencies in the successful construction of CCLEX. The CCLEX, in a statement, said the support of the national government, including DOTR, is instrumental in the completion of the project. Ang CCLEX, which is now considered the tallest and highest bridgeway structure in the country, inugurahan ni Presidente Rodrigo Duterte nito Abril 27 o giablihan sa motoring public pagka-Abril 30. Ang CCLEX was built for almost 4 years without closing shipping traffic on the busy Mactan Channel, and Port of Cebu is a project of CCLEC and in partnership with the local government units of Cebu City and Municipality of Cordova. CCLEC, an engineering feat and Cebu's newest iconic landmark, is seen not only ease traffic congestion in the metro, but also spark socioeconomic development in the province, according to a study by the University of San Carlos. Tugade was accompanied by Land Transportation Office 7 Regional Director Victor Caindic. Unsa pa nang uban diya mga tao nga mga agora sila labot ana. Lakturo ba sultig ululuhan lang na. Unsa sa doy nag-inspection man gud na sila sir ikaw sa sir no? Unsa man nanong inspection? Wa ba sila labot ana pagtukod ana? Nang inspection lang sa day sila good. Oo, surusun ka mo lagi na pagkonsiluhan lang ba kay mawa na ba. Outgoing na ana. Oo, konsiluhan lang gud nga. Sige, para tanawa lang din dili ibo, diyan kuna lang. Kalain mo sir. Pero tinuod na nakasakay ko kausa niingon ang ubang mga nasakyan ako nga mga public vehicles nga ang uban gyud ko ng pasahero, especially mga bagong abot gikan sa airport mo hangyo gyud or mo request gyud nga adto mo agi sa third bridge kay para makakita sila because they also want to see what it is and experience how it also feels nga mo agi kuno didto. Yes, tinuod na I'm very sorry, no? But ang mga tao sa pagkakaroon ba akong balikon ko the real purpose of putting up that bridge or building that bridge is really to connect Cebu, mainland Cebu, and Cordova to sa airport. Yes. Na way hassle. Karon di man na magsilbing nga way hassle gon. Kay mag-bottleneck. Bottleneck man na desluyo. Tuwa pa na. So as of now, ang mga tao gusto lang mo agi diha kay kinsa ko dili ganahan mo agi nindot kay bridge. Ako wa pa ko nakaagi sir. After the first or the second time mag-agi diha kinsa pa may ganahan mo agi. Udi ko ka taga dito. Muna nga imuon yung tungkuhan expressway otherwise Katong ipuno to complement that, yes. Yeah. Kaya ito ko duwa maguna kay duwa mo gud apil ang istorya si Mayor Pasradasa mo nang sao man nila taga pagka-ablided palapdan tundaan nga wa man nila apil ang mayor. Kay kontra man ang mayor ang mga taga Cordova.
Kaya mga ko na, kaya na mga GRDC. Wa ganin ang DPWH na ako nang kada meeting ako, have you heard about the third bridge? Isa, sir, kabasa lang yung newspaper. Wa gina mo agi sa DPWH. O sa Department of Transportation pa, mo ginilabot. Anyway, natapusan ko si Kwan Bakon, si kay Soto, kining ni Kwan magud ni pa suway magud tani siya sa NBA. Kunya wa siyang dawat nga murag anhin na lang siya diri mo duwa sa Gilas, Pilipinas, pero si Coach Tim Cone ni tabag yun nga mayroong muduwa si kay Soto sa Summer League sa NBA. Summer League lang usa. No? Iganti ko rin kay Soto. 5 ka na 7-3. At saka kita 7-3 nga gitason. Niya 20 pa edad. Namasin siya na itong NBA draft. Paano ma-appeal? Ang ini sa 58 ko na piling bago mga magdudua sa NBA. I think the next best thing for him is the Summer League. And then see if he can get the playing time and showcase his skills. Kaya budua na siya sa nining Summer League, makita nang iyang dinuan, adto na siya madiskubre dito. Manuwa sa NBA Summer League, una ilasab nga Las Vegas Summer League, mao ang NBA rookies, sophomores, o G League players. Mao na nga pahinta nga butuo si Cone niya na. Ay si Kai Soto. Wala sa panahon ko. Tay padangat ang giandam ni Tatay Dodong ang pulong ug kinabuhi. Ang pulong mo, ang diwat sa ko. Usahay amon sa mayo alam kanato, dili mo ang atong giampo. Sayop ang atong gipangayo sa Ginoo. Kung ingon nini ang sitwasyon, dayag na lang nga dili gyud ihatag sa Ginoo ang butang nga makadawat kanato. Sa Santiago 4:3 kadto sa 4 nagihon. Og sa dihang nangayo kamo, wala kamo hatagi kay dawtan man ang inyong tuyo. Nangayo kamo aron lamang sa pagtagbaw sa inyong mga lawas ng kaibog, mga maloybo. Wala ba kamo masayod nga ang pagpakihigala sa kalibutan mo ang pagkig-away sa Diyos? Kay katong magkihigala sa kalibutan, nakig-away sa Diyos. Kung dili gud kita butahan sa hingpit sa kabubuton sa Ginoo, mangayo kita sa butang bisan makadaot kanato. Ug usahay ihatag kini sa Ginoo aron pagtudlo kanato og leksyon. Kay sigon lamang nini nga paagi nga kita makaton. Maigsoon mo kini ang pulong maghatag giya kadato sa atong kinabuhi. Magambok kita. Nang ito naman, may mga higayon nga dili na mo madawat ang tubag sa among mga pag-ampo. Sa mga ingon nining sitwasyon, tuduy kami nga mutahan sa among kaugaligon diha kanimo. Kay dili bang gyud nimo itugo nga may dawtang mitabo kanamo. Amen. Sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Ang pulong mo, ang diwat sa ko. Pulong ug kinabuhi ni Tatay Dodong Limshua may nagtapos sa atong tulumanon. Daghang salamat sa COI ug sa Philippine Airlines. Thank you very much Archbishop Jose Palma. Nanaydayan Tatay Dodong Limshua. Thank you Sir Dennis Tabar. Salamat atong mga kaubanan sa TOC, Sir Robert, Miss Inday, Miss Joanne sa newsroom, Sir Michael, Sir Bruce ug diri sa studio si Ferdy ug si Direk Jenny. Ako si Malu Inocanda Tabar. Ako sa Osmani de Los Santos Rabacal. Hello sa Maayong Buntag Pinoy. God bless. Bye.